pamili ni. Pakuha. Si tatay ko diyan sa Kambaha. Ni Madam Lilian Antonio pamili. Akas pamili diyan sa Kambaha. Pamili kitang madam sakad pag uli ni diyan sa madam di ka sa Japan. Pero pag nagkakita balik. Terus ako nasa pa na mga to diha nas bay kanunay. Karon ni uli na sa Jawa pag may nagkakita. Kisara bas ila karong ken. Madam Lilian Pamili Anthony, mga pamilya Akas diha sa Lower Kambaha. Kumusta lang ka, madam? Kadaghan mo sa bahay, wa ta mag-meet kay trabaho man ko. Sayang. Kita, mabalik na makapag ka. Kita. Darapag ko. Tindahan. Okay. Yung hair na po ko na. Sakad ka lang po lang pakutok niya ng ba. Kay, hindi ako sa mga kauban. Hindi na bagas ng tutang marunong buhok kay hindi ko ang nakunong kaagod ng taas. Saan? Lain na nyo sa buka. Dibo, parang tulad ka pa na po sakad. Sakad nga po na ko. Parang po naman nagbubuhok. Jadi ay, sinsya na masang video des niya ay adlaw. Ako yung mga vlog tarang. Busy ko. Tapos paano magluto ko ron una. Ang munang putahiron, balbakuha. Balbakuha, sunod, magminudo ko. Pamaghang kauban. Kinsa na mo, kamusta na? Tanan, salamat sa nagsubaybay sa ang vlog. Subaybay sa apo, kalos ginuuna. Itahan lagi dyan samad. At problema ni dyan, kanila mga dyan kamot. Nakasiminto pa. Pero wag yan po sa Ginoo. Wala lang tayo rin. Ang takwa. Abot tulong hangkuan. Ang kaupan. Dudoy ko nakanganhil. Ito na guys. Dudoy kayo mo mata. Sampit kayo magdosa-dosa. Pagkakaya nga sige akti kinig. Pukang nagkaduha mo. Ganto na tanay. Dudoy magiging pa man yun. Dosa-dosa. Pakuha ang pakuha. Si tatay ko diyan sa Kambaha. Ni Madam Lilian Antonio pamili. Akas pamili diyan sa Kambaha. Pamili kitang madam sakad pag uli ni diyan sa madam di ka sa Japan. Pero pag nagkakita balik. Terus ako nasa pa na mga to diha nas bay kanunay. Karon ni uli na sa Jawa pag may nagkakita. Kisara bas ila karong ken. Madam Lilian Pamili Anthony, mga pamilya Akas diha sa Lower Kambaha. Kumusta lang ka, madam? Kadaghan mo sa bahay, wa ta mag-meet kay trabaho man ko. Sayang. Kita, mabalik na makapag ka. Kita. Muna unang tahiron, balbakuha. Paklay nga baka. Kaya ba maglibong-libong sa baka? Okay, pagawang luto. Balbakuha, sungod paklay. Sundan ni gulay.
Subak. Manok na, manok. Ano, patuloy na taputahin. Gulay, basa. Ang gano'n ko kamo. Hanggang, hanggang po bang sunod, hanggang, mabangos. Kapag nagluto, tayo hindi ko magluto na. Ang nahimong kanron. Ang sikap kahi, wala ko kabidyo sa paglutuban kay nabo ko kabisi. Wala ka kuha, pakulay. So, sinigang, nido, nilunan. Okay, naon ko muna ha. Malakuna, balbakuha. Apply. Gulay. Wala ko kabidyo ganiha. Kaning atay, itong gulay, itong itlog. Hari, pinilitong bulinaw, torta. Paksiw nga bulinaw po. Kuha na. Oh. Sabi, ang minudo. Sinigang nga bangus. Ako na ganiha kay naanaman bisi ko kabitsor o kaming kuan. Tingurang tulingan, tag 40 o tag 50. Bagyo. O kuan, paksiw. May customer, makaan siguro ni. Makaan sila. Ito naman, sikapin. Kapil. Nasa bawon di ay. Mungkin laki rice ya? Iya. Apa Dani? Ayan, kamu lagi. Enggak. Saya sudah. Belum semua. Sekarang. Paham namo? Ang kira bro. Kami diri sa kami. Nang yun kanya nagbis. Kibon. Ang migil kibon. Ah, Ang diri.